ang mga Salmo 122. Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay sa Ginoo, ug karon ania kami dinhi, nagtindog sulod sa imong ganghaan o Jerusalem. Ang Jerusalem usa ka syudad nga gitukod diha sa kalig-on o panaghiusa. Muadto kaniya ang mga kabanayan sa Israel aron pagpasalamat sa Ginoo sumala sa iyang gisugo kanila. Didto ang mga hari sa Israel nga kaliwat ni David nagmando uban sa kaangayan. Pag-ampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Magmauswagon unta ang nahigugma kanimo. May kalinaw unta sulod sa imong mga kota, ug may kasiguruhan diha sa imong mga palasyo. Tungod ug alang sa akong mga kapayentihan ug kahigalaan, moingon ako sa Jerusalem, magmalinawon ka unta. Tungod ug alang sa balay sa Ginoo nga atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan, o Jerusalem.